Praise the Lord. Nay usa ka istorya sa usa ka pastor mga igsoon ko nga ingon siya nga ang bautismo daw dili na daw gikinahanglan sa kaluwasan, kay kung gikinahanglan pa daw ang bautismo sa kaluwasan, ngano man nga kadtong kauban ni Kristo didto sa gilansang sa cross nga maong tulisan, nganong gidalaman didto sa langit, sa paradise, ba? Atong makita maigsuon ko nga giingnan siya sa Ginoo nga karon-karon dayon muadto kita, dalon ko ikaw sa paraiso, no? Mo day maigsuon ko nga ilang basihan nga dili na gyud kuno importante, dili gyud makaluwas daw kuno ang bautismo tungod kay kadto gani kunong tulisan wala naman to kuno to gibautismohan, no? Nga pa din yung pangutana nga kung ang kaluwasan pinaagi sa bautismo, ngano ang usa ka tulisan sa Lucas 23:42 hangtod sa 43 naluwas man to nga wala man to siya bautismohi, no? Mao na siya iyang pangutana. Ang maong tulisan sa walay duda naluwas gayud tungod sa pulong sa giingon ni Ginoong Hesus dito sa cross, no? Atong tan-awon sa Biblia kung kining tulisan nahiapil ba sa kapanahunan sa sugo ni Hesus nga bautismo. Atong tan-awon mga igsuon ko kung kanang tulisan na kanang pagkaluwas sa tulisan, kung naa na ba ang time sa kaluwasan sa bautismo, no? Atong tan-awon na mga igsuon ko, ang sugo ni Hesus nga bautismo nagasugod kini human na nga mabanhaw si Hesus. Ang bautismo daw mga igsuon ko sa kaluwasan nagsugod ni sa panahon nga si Hesus nabanhaw na. Kadto nga time mga kaigsuon ko sa cross pa sila, wala pa to mapatay si Jesus. Wala pa siya namatay, kundili nag-ungaw pa siya sa kamatayon, nagtingya pa sila, no? Apan diri sa Biblia mga igsuon ko, ang sugo nga ang bautismo mao'y kaluwasan sa tao dinhi na sa panahon nga siya nabanhaw na. Ang Mateo 28:19 nag-ingon, kung basahon mga igsuon ko, busa pang lakaw kamo ug himuan ninyong matinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Manay sugo ni Jesus sa panahon nga siya nabanhaw na, no? Kini nga sugo naa sa katapusan nga kapitulo sa Mateo ug niini nga teksto humana nga nabanhaw si Jesus. Niini ang Marcos 16:16 nag-ingon, ang mutuong mupabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Niini na usab nga teksto humana si Kristo nabanhaw, no? Ug humana siya namatay niining teksto. Ang sugo nga bautismo ni Jesus nagsugod sa humana si Kristo namatay ug nabanhaw. Mao pa na makaigsoon ko, gisugo ang bautismo sa kaluwasan sa bautismo sa panahon nga si Jesus nabanhaw na. Sa time nga wala pa siya namatay, ang kaluwasan adto mga kaigsunan ko naa kaniya tungod kay siya manluluwas man, di ba? So pwede siya mga igsuon ko nga muingon nga luwason ka nako karon dayon kay wala pa man din ha gihimo mga kaigsuon ko ang bautismo sa kaluwasan, no? Niini usab nga teksto human na si Kristo nabanhaw ug human na siya namatay. Niini nga teksto ang sugo nga bautismo ni Jesus nagsugod sa human na si Kristo namatay ug nabanhaw. Busa tataw kaayo nga wala mahiapil sa sugo nga bautismo kining usa ka tawo nga tulisan. Ug wala na kitay labot kung luwason siya ni Jesus ug dili ni adtong higayon na. Naa sa iya ang pagbulutan kang Jesus niadtong panahon na mga igsoon ko. Ug ang bautismo sa ngalan ni Jesus dili pa pwede i-aplikar ni adtong
higayon na kay si Jesus wala pa man namatay, o gilubong kay ang Roma 6:3-4 nag-ingon, wala ba kamo mahibalo nga kitang tanan nga nabautismuhan ngadto kang Kristo, Hesus gibautismuhan man ngadto sa iyang kamatayon. Usa pinagi sa bautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon aron nga magaingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, pinaagi sa himaya sa amahan kita usab nagagawi diha sa kabag-uhan sa ginabuhi. Ang bautismo sa pangalan ni Jesus nagsugod lang ni pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Mao ni ang buhat 2:38. Ni atong higayon na samtang kuyog pa sa tao si Jesus, pwedeng muluwas si Jesus diha dayon sa tao tungod kay siya ang manluluwas. Apan sa diha nga mikayab na siya ang iyang kaluwasan, iyan ang gibutang diha sa bautismo pinaagi sa ngalan niya, mga kaigsoon ko. Busa ang tulisan naluwas bisan walay bautismo tungod kay wala pa gisugo ang bautismo nga makaluwas niadtong higayuna. Apan karon si Jesus human na namatay, ang bautismo dako kaayo o kahimuan alang sa atong kaluwasan, no? Muna nga kung mingon nga nganong naluwas man ang katong tulisan nga wala man to bautismo ang tubag niya na mga igsoon ko, naluwas siya tungod kay wala pa may kaluwasan pinaagi sa bautismo ni atong panahon na. Praise God.